Abi, ako jud dahilan. Oh, ikaw dahilan kung pahawa dire kay di ako gusto makakita sa imong naong. May pagmawa na lang ka. Kining Pepsi, butangan ko ni bitsin. Uy, Ginoo. Pahawa na gud be. Sige, sunod-sunod sa kuha. Nga naman di ay. Pangutan na pag kung ano? Pahawa sa akong kinabuhi. Kay nga no giunsa day ka? Tungod sa imuha na upaw na ko, tanawan ni akong buhok. Stress na kayo ko. Wala ko'y makeup, wala ko'y buhok. Unsa man day nang nasa imong ulo? Buhok ba na? Kine, mubo na kayo tungod sa imuha. Ah, grabe, ako jud dahilan. Oh, ikaw dahilan kung pahawa dire kay di ako gusto makakita sa imong naong. Mura man amaw ning bayutan ni oy. Guys ba? Uy, ikaw! Aray! Manulak yun! Gitulak ba day ka? Ikaw na may naumo diha ah. Isabutan mo akong galagot. Unsa may dahilan, besh? Nganong suko man kay ka sa kuha? Mangutana pa ka? Wa ka kabalo sa mong gibuhat sa kuha? Hapit ko ni mo ripa! Alang handa ko man ko gusto sa imo, nya gisugo man pud ko sa imong mama. Oh na, pinagibayan ni mama sa imuha. Wala man ko nagpabayad, ang importante makuha ka. Makuha nga nun di mo yung kakasabot nga babae ko! Oh, ingon na to og babae ka pero makabuntis gihapon ka. Di ko makabuntis kung di mo manghilabot sa kuha. Besh, sorry na besh, dako lang jud kay ko gugma sa imuha. Ah, dako kang gugma sa kuha. Pero ako, wa ko'y gugma sa imuha. Kasakita nimo manulti, besh, oy. Kutob ra gyud sa best friend akong padlantaw sa imuha. Di na gyud na mausap, bahala ka. Ay, kansa pa man ni malalaki ni tawhana ni uy. Gihimo naman ang tanak ko ang tanan, mamgyapoy kabaguhan, pero di jud ko mosurrender. Naayapong ka? Pasayloan na gud ko, besh. Pero di na ko kapasaylo sa imuha, besh. Daghan na kay kagibuhat sa kuha nga sala. Pati katura, ikasakit na nimo to nga igo ra man ti kagigako. Para sa kuha, sakit na kayo to. Gigakos ko nimo nga puro ta babae. Besh, biskan pagbalibalihon ang kalibutan, lalaki gihapon ka. Lalaki lang kog naong pero babae ko kasing-kasing. Besh, sorry na good. Di na ako, besh. Sakit kayo. Ikumpara nimo atong pagka-friendship. Besh, kalma lang. Ay sa, magkuha sa kong tubig. Di juday ka makuha ha. May pagmawa na lang ka. Kining Pepsi, butangan ko ni bitsin.